Dili una mo salmot ang Talisay City sa sinulog karong Enero 2026. Usa ang Talisay City LGU sa halos matag tuig nga lakip sa atangan sa mga musaksi sa Sinulog Festival. Kisagad ana usab gayud kini sa top 5 sa mga maayong performers ubo sa Sinulog Base category. Apan alang ning umaabot ng sinulog, gipahibaw ni Talisay City Mayor Sam Gulyas nga di una sila mosalmot. Gipasabot sa mayor, ang kwarta alang niini gamiton diha sa pagbangon ug pagbalik sa syudad sa grabing kadaot bugna sa bagyong Tino. Idugang usab sa financial assistance sa mga biktima sa bagyo. As far as Christmas celebration, sinulog, Charter Day concert, among gipang-cancel tanan para na kung naaman tayo matigom, pwede na tumatabang sa rehabilitation and recovery and even financial assistance come January next year. I know Santo Niño will understand.